Upiran ta kag bay 1 nga lungon with wifi. Ayo. Oy, oy. May gabi niya bay. Amang gibisan. Sa may ato? Ako diri ron bay ba kay tutungan lagi sa gabi lagi na ako diri karon kay para nga pahibalo sa imo nga narbaho na yung taong kong kinarong bay. Ay mayo kay nakasulod trabaho. Wala lagi bay kini akong trabaho karon bay dili ni basta-basta kay unsang orasa mo adto jud ko sa mga kliyente na to. Kuya was mo trabaho no? Ngarong rasa? Oo, nyarong orasa na. Ahinte mo guro sa lungon bay. Ang amo ang lungon ron bay. Bay 1 basiganahan ka bay. Nga ngano? Ako may mong kuan lungon nga. Dili mga bay kay basin pa lang giniabot ang panahon ba simbako lang nung abot ang panahon nga. At least nga naa na kay reserba daan. Buhay pa may taon na ako, ginoo ko. Kasi badaan nga, sabta na ko na mong kano, be? Ingani man gud ni siya bay. Ang amo ang lungon bay, bay 1 take 1. What? Kung panalitan ikaw raman isa no. Oo. Ari, pwede pud ka makatabang sa imong mga silingan. Andaman daan. Bagong taon palayo, ginoo ko na. Gwapo kayo among lungon ron bay kay ay wifi. Free wifi ang lungon. Ingani ha. Pwede ka dito magbutang kag monitor. Magbutang kag monitor dito. Unya ang imong mga tagtungod. O sa pag... Ginoo ko ng lungon na. Ang imong mga tagtungod, makamonitor sa imong ulag unsa ka dito sa ilawom, unsa ni naong nimo dito. Gwapo na siya nga klase nga lungon Kasi bay. bago palayo, ginoo ko nimo. Ayaw di ma. Ano ko ani bay? Mo na Dili imo. mo gusto na. Ikaw gusto mo sa mukha di ka diari ba? Saan na hinuon ka ba nga muna ra ba in taon ako dito nga bakla ito layo pa kay kung gadto ba anhiun jud ta ka. Ako jud mo kanon nga. Lungon nimo diha. Ko, nagkuhan ko diari ba? Tinarong ko. Nya dili jud ka mo kuan sa kulungon bay. Grabe po na imong Kuan kuhan. ako mo na ko negosyo. Mura man tag mo patyon tag sayo nimo sa ba? Mas maayo man ang mga andam ka bay. Kay mo ato kabot panahon ba nga nya na ba? Dili jud ka dili mo pug mamugos ikaw. Grabe po ka oy. Ang punta na imong trabaho nimo nga. Gabi na pisud kayo. So man Ikaw- rasa ron. Ikaw dili jud ka bahala ka ba sa kanya upiran ta kag bay 1 take 1 nga lungon with wifi. High tech na kaya na mo ang lungon. Unsa di ka? Sus, di na ka kita na uban sa uban ba? Ginoo ko. Bahala ka bay, usa kay mulakaw ko bay, dili dili ka. Ay nagbalik dali kay pertin naman imong kuana. Lungon man imong kuan sa kuanon. Sa man ka?